Maayong gabi sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. God is good all the time. Atong dasigon ang atong kaugalingon sa pagpamalandong niining Semana Santa kung unsay kahulugan alang kanato nga mga katawhan nga mga anak sa Dios. Atong pagahisgotan una mao ang Holy Thursday o Holy Monday nga ang buot pasabot sa Monday nga usa ka sugo nga nag-ingon sa John 13 verse 34, maghatag ako og bag-ong sugo. Paghigugmaay kamo. Ingon nga nahigugma ako kaninyo. Paghigugmaay kamo. Gugma ang naghagit kanato sa paghalad sa atong kinabuhi. Gugma ang nagdasig kanato sa pagsilbi kanimo o Ginoo. Ikaw na ang bugtong paglaom, kahayag sa taknang madulom. Ug kami mudangup kanimo sa kasakit ug kalipay hangtod sa ikamatay. Ang paghigugma hangtod sa kamatayon. Og naana kung mahigugma na ta na ang kamatayon. Si Jesucristo dinha sa atong puluhaton sa Holy Thursday, atong mahibal-an nga si Jesucristo mao ang anointed one nga gibunyagan siya ni Juan magbubunyag. Ug si Jesucristo naghalad sa iyang kinabuhi alang sa katawhan aron paglukat sa atong mga sala, aron maangkon nato ang kaluwasan ug maangkon nato ang gitaganas sa Dios nga mao ang gingharian sa langit. Ug tungod sa gugma sa Dios nga unconditional, wala siya magpili og mga tao, kundili mianhi siya sa kalibutan alang sa mga makasasala, and no one is perfect. Pulos ta makasasala. So ato makita ang Dios ang iyang gugma nga walay katapusan alang kanato, nga bisan pa man nga magbitay siya sa krus, nga gipakaulawan siya, gilansang siya sa krus sama sa usa ka kriminal nga gilansang sa krus. Apan si Jesus walay sala, pero gilansang siya alang sa atong kaluwasan. So si Jesucristo usab mao kini ang mipakita og dako kaayong pag-alagad o pagserbisyo, ang pagkahari nga sa ato lang giingon nga andam siyang mihalad sa iyang kaugalingon. Ug si Jesucristo usab mao ang katumanan sa kasabutan sa New Testament aron kita kaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Ug diha usab sa Holy Thursday, makita nato nga anaa ang Last Supper. Unsa man gyud ning Last Supper? Last Supper mao kini ang katapusang panihapon uban sa 12 ka mga apostoles ni Jesus Christ nga matawag usab kini nga farewell meals. Kung kita gani, kung mularga ta, mag-farewell dayon ta party. So si Jesucristo nag-farewell siya sa Last Supper uban sa iyang mga apostoles. Ug dinhi usab gipadayag ni Jesucristo ang laraw ni Judas Iscariote, ang pagbudhi kaniya, ang pagbalikya ni Jesus. So ug dinhi
usab natukod ang santos nga misa ug atong pasalamatan ang Dios kay iyang gibilin ang santos nga misa nga mao ang atong pagkaon sa atong kinabuhi. Mao na giingon nga dili mabuhi ang tao sa pan lamang. Mabuhi ang tao sa pulong nga mao si Jesus nga mianhi sa kalibutan. Ug ang Holy Eucharist mao kini makahatag kanatog kalig-on nga kung kanunay kitang nagadawat niini sa lawas ug dugo ni Kristo, mahisama na kita ni Kristo nga andam nang muhalad sa atong kaugalingon, mo serbisyo ngadto sa atong mga kaigsuonan, diha sa atong pamilya, hangtod sa atong katilingban. Nga andam na ta makakita na ta sa mga taong nagkinahanglan, sa mga taong walay pagkaon, sa mga taong nagmasakiton, sa mga taong hubo, sa mga taong mga walay balay, sa mga taong mga piniriso. So dinha magsugod once atong dawaton si Kristo kanunay sa atong kasing-kasing, mahisama na usab kita ni Hesukristo nga andam o mano makakita na sa mga panginahanglan sa uban. Ug dinhi na usab nga mamahimo nga kita nga mamahimong integral evangelization. Ang buti pasabot ani kinatibuk ang pagsangyaw dili lang sa spiritual nga pagsangyaw sa kinabuhi sa eternal, tan-awon usab ang panginahanglan sa tao. Mo na ni giingon body and soul. So o pagkatapos mga kaigsuonan ko ni Kristo nga ang santos nga misa giminister kini sa atong mga kaparian. Ug dinhi na institute ang Holy Eucharist sa Holy Thursday. Ug na institute usab ang pagkapari, ang pagka-priesthood kay si Kristo mao ang pangulong pari. Ug ang misyon ni ining mga kaparian mao ang pagproklamar sa gingharian sa Dios, nga ang mga kaparian mooy mupatiliwala kanato sa Ginoo ngadto sa tawo. Mao kini sila ang muminister sa tanang mga sakramento nga gibilin ni Hesus diri sa atong simbahan. Ang mga kaparian mooy magbalantay sa mga karnero diha sa matag parokya. Ug ang atong bishop mao ang maglantaw sa kinatibuk ang diocese sa mga kaparian. Ug ato niya kining pagkahisgutan sa sunod natong mga topiko, kining authority nga gikan ni Jesus Christ ngadto sa ni Saint Peter hangtod karon ni Santo Papa Pope Francis. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, ang Holy Thursday usab atong makita ang paghugas sa mga tiil. So ako sa una wa jud ko kasabot ani no, unsa lang ining hugas sa tiil, abi na kung gihugasan na dili. Ang paghugas sa tiil nga si Jesus mismo mipaubos, miserbisyo, iyang gihugasan ang mga tiil ug iya pang gihalukan nga iyang gipakita nga siya ang dako nga modelo nga iyang gipakita nga ingon anak ta mo serbisyo nga andam tang mo haluk, andam tang mo limpyo sa tiil sa atong mga kaigsuonan. Mao ingon siya paghugasay kamo. Ug miingon pa gani si Pedro nga magtutudlo, dili ako magpahugas sa akong tiil. Miingon si Kristo, kung dili ka magpahugas sa imong tiil, dili ka akong tinunan. So miingon siya, magtutudlo, iapil ang akong ulo ug akong tibuok lawas. Miingon si Kristo, ang naligo, limpyo na. Pero ang tiil, hugaw ug maoy gi hugasan ni Hesukristo. Ug adunay usa ninyo dinhi nga wala malimpyo. Kinsa man na? Si Judas Iscariote nga mao ang nagbudhi sa Dios. Ug dinha gi-institute ang pagkapari.
diha sa washing of feet. Nga miingon, klaro kay na nga miingon si Jesus ni Pedro nga dili ka akong tinun-an. Si Pedro mo'y una natong Santo Papa nga maoy gibilinan sa atong simbahan. Dinhi ning babawang bato pagatukuron ko ang iglesia bisan pa ang kamatayon dili makabuntog niini. Ug ibilin nako ang liyabi sa gingharian sa langit. Ang idili nimo sa kalibutan, idili sa kahitasan. Ang itugot nimo sa kalibutan, itugot sa kahitasan. Mao kini ang dako nga gi-institute ni Jesus Christ ang pagkapari kay siya ang pangulong pari nga mawala na siya diha sa kamatayon niya sa krus ug iya kining gibilin ni Simon Pedro nga mao ang atong unang Santo Papa. So mauusab kini mga kaigsuonan ko ni Kristo nga gitudlo ni Kristo nga ang pagserbisyo nga naa ang pagpaubos, naa ang humility. Iya kining gitudlo ngadto sa iyang 12 ka mga apostoles, gihugasan ang mga tiil ug iya pang gihalukan. So atong pasalamatan nga anaa kitay mga kaparian karon ug ato silang iampo. Dili ta magtan-aw kung unsa ang pari. Kay sa ako nagiingon, mangutana ko, ang pari makasala o dili? Dili makasala ang pari. In the line of Melchizedek, you are oppressed forever. Ang tao nga maong pari mo'y makasala, pero ang iyang pagkapari dili gyud na mabulingan sa pagkasala. So, mga kaigsuonan ko ni Kristo, tataw og klaro kaayo nga gi-institute ni Jesus Christ ang mga kaparian aron ibilin diha sa atong simbahan, aron makaangkon kita sa lawas ug dugo ni Kristo nga atong pagadawaton nga maoy makahatag kanatong kaligon sa atong kinabuhi. Ug kining Holy Thursday, mao kini ang pinakadakong balaang adlaw kay dinha gitawag usab kini og dakong kasabutan tali ni Jesus og sa tao nga maangkon nato ang kaluwasan. Ug kini maoy paglimpyo, pagpahayag ug kini usab nga Huwebes mao kini ang dako nga misteryo nga atubangon ni Kristo, ang misteryo sa sorrowful, ang iyang kamatayon, ang iyang pag-antos didto sa krus nga gibitay o gilansang siya. O dining adlaw anang kagabion anang nagluob si Judas Iscariote dito sa tanaman of Getsemani. Og diha usab sa atong parokya ana kitay bihilya nga pagkahimuon. Og dinhi gitudloan kita ni Hesus nga magtukaw, giingnan niya ang iyang mga apostoles, nganong nangatulog kamo, pagampo kamo, pagtukaw aron dili kamo daugon sa dautan. So iya usab kining gihatag diha sa simbahan nga magampo kita kanunay kitang simbahan, kitang mga katawhan nga magampo kita kanunay aron dili kita daugon sa mga dautan. Ug dito sa Garden of Gethsemane miingon pa si Jesus, nagkurog ni siya. Ikaw ba makabalo nga patyo na kaugma? Kay si Jesus, Diyos nga matuod ug tawo nga matuod, nagkurog ni siya. Nag-ingon ni siya, amahan ko, kung buot mo, kuhaa kining kupa, apan ang imong pagbuot, maoy matuman. So si Jesus, nagpakamatay alang kanatong tanan. So, maayong gabi o daghan kaing salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo. O ayaw ka mo kalimot sa pag-subscribe sa ato ang channel. Praise God.